Uy, oh, tara na. Ma'am! Asa ka, ma'am? Purok City? Purok 8. Naa tay motor nga gwapo kayo. Tapos sa taga may lods. Okay na kayo. Eh, sinter ta nimong motor lods kay para kuan ba? Pwede kay tahirig gamay. Na, Usa man ang rasa nun na, hapon naman na kay pasayro ron. Ah, dagang pasayro ron basta hapon kay dagang mamalingki. Hapon naman nun ta. Kausap laban na lods. Dili ka magaw na. Samtang ko na tag Aray, pasayro ko ba? na. Siya nga nang motor ni mo lods no? Imo rang pamasayroan ba? Pigado naman gud bunang. Masayro na kay kuan ba? Pigadong banatan ba? Branded ba kayo? Dara ko na nang ikuar ko na pang kuan ba? Pamasayro. Grabe, lahi ng mga kuan ron Pigado ba? naman na tanong, pigado ng panahon to. Wala kay pambayad na ano? Ha? Wala kay pambayad. Namasayro naman ka. Ah, pamasayro kay kayo. O may lingos bale sige rag puno di pamasayroan. Noon. Unsay pulo sa motor di pamasayroan? Tama diri mo. Ano isaw? Kaduha ka. Kaduha na kayo, kaduha. Kaduha na ba? Kaduha na mong turno ron. Ako lang kauna nimo. Ako lang kauna nimo. Na ito, no? Ako. Jimmy. Eh, si Interstan lang imong motor lods. Na, depende rin po ng pasayro asa masakay. Di man sa kamasakay jud kay nindot kog motor. Depende po na sa. Eh, ang patakaran to ron, boss, kay kinsay makaunag kwan, say makaunag turno. Oh, Ano na kauna? Di dili kay kwan ba? Okay rag Domingo kay way turnohin na. Ako na kauna, boss. Ako na kauna turno. Moro di sa diri oh. For example, sa okay na ko. Sa ako Dili pwede na kay ako nakauna nimo. Depende man na sa kuan basta suki Dili. na ko. Sa kuan man gid na masakay Dili turno man na diri, boss. Ako nakauna, ako Turno, una turno, pasayro. turno, boss. Ako una mo kuan. Oh, Dili, okay rag dili, Domingo. Og kinsa toy sakay nimo pa bahada, mao po toy sakay nimo pa subida ba? Wala sugay-sugay karon, boss. May kuan ra man na. Depende na. Di sa boss okay, maguna to tag pasayro ba? Karon Pakyawa may padala mo. dagsa ng mga pasayro ron kay kwan. May mabot ron no. Hapon-hapon na ba? Uy, oh, tara na. Ma'am! Asa ka, ma'am? Purok City? Purok 8. Naa tay motor nga gwapo kayo. Purok City ko. Oh, Purok City, Purok City. City, City, boss. Rock City man ko. Purok utso man ka di ba? Puro ko. Ha? Pero ako ay po na kay ako mo nakaturno. Iya ang naga turno, boss. Ya. Purok utso man. Ya. Purok utso. Isa yung una nakaturno Oh, dire. dire kini kini. Ako. Gi, belar ka na. Eto dito. Ay, Umuha man ka na. yeah. Pwede gani ko masakay anang naka-green. Asig, oh, green. Ano? Oh, ex manggug ko na. Oh. Di lang ko masakay ana oy. Kana tog musugot ingon sa nako. Dili lang lagi ko masakay ana. Ya, akong inon. Sige. Boss, di ka mo sakay si Ay, tanaw na siya na. Ha? Purok utso man po ko biyahe. Imo na na. Ha? Balag ako nakauna. Sir Roy. Lagi imo na yun. Ikaw dai nakauna. To, ano di ba ka masakay nako dai? Dili lang ko. Ako aman turno, sa aman turno. Ito na kayo mga turno no. Sa Di imo ko lang mo lang isa ra kabuk. Gusto ko na pakyaw pod. Sa imo lang ko masakay. Ha? Di lang ko Ano masakay. sa ni bayanas ko ah. Ah. Ito ko ni? Si, unsa man ito ko ni? Ito na lang, boss. Ah, Di ba masakay sa kon, sa aman turno. Dali. Kaday? Pero tunga ta sa plate ha. Lods. Tunga ta sa plate ana. Ang 5 balik na lang nako. Balik Ay, 10 na naman no. Di sa ron. 10 na nagbalik nako. Purok City ko. Purok City no. Ah. Okay, ampi sa biyahe. Asa ka sa Purok City dam sa Crossing Kamatis o sa kaning sitio man eh? Crossing Kamatis. Ka, Crossing Kamatis day ka. Sige. Di kita na ko nagturno di ta po nagsakay. Dora kayo Purok City. Eh, amping. Tung Jis sa Jis. Ah, balik na to dayon. Sige, larga. Ah, boss. Ako na ko nagturno ato non. Di man mo sakay sa imuha, ambot lang pug ngano di mo sakay sa imuha, ambot. 5 minutes later. Ano, insert na, okay na. Di ka kabalik mo, oy. Ha? Di ka kabalik pa. Alright. Grabe. Kung di makaoras na ko diri ba. Sila ra man gud to. Wala kay pasahero diyan? Los? Ha? Ay pila to tunga ta sa plate ato, boss. Ako man tong turno, giatan ako si mo. Nya na kay ron buinas ba. Nya na nato bahinan oy mo garahe na ta. Apoy dire kasi Tung Jis na ko, boss, may kay pangkon, pangkindi ba? Nya na. Way sensitibo ba? Abot ako tag kuan ani. Pasahero bago. Purok City, Purok Otso. Apa ka kalarga? Wala pa gani no. Pag na, wa pag pasayro. Rog mingaw bitaw ro no. Ingaw kayo. Idalaga boso. Oh, ako anang karga, boss, kay ako na nagturno ngayon na. Maka. Oy. Purok Purok. Oh, puro kotso. Oh, Purok Otso, Purok Otso. Ako na dyan eh, puro kotso. Sa ato pa. Isa ako pa man gyapon ni. Di, dili, yahan na. Dili oy. Iya ba unta to gani napugos lang ko gatod. Mo ni ako aron. Dili, yaha pang kwan ron. Ning, Wa, oy. Largada Ay. karon. Iya pa, boss, iya pa day kay kadua man to kay na day siya. Tong ako agay na giatan ako siya, iya day karon Basta Purok Otso ko. kadua. Purok Otso. Palag ako palagi. Si mo pa, ano bang larga? Iya pa yang kwan turno. Kaya pa. Pwede dili ko masakay anang naka kana bitaw murag nakablungan ng nakautom. Oh, ano naman? Ex na gud ko na. Ah, ex nimo? Hmm. Istorya na to. Sige. Sabota. Boss! Ano na? Bali, dire sa masakay, dire sa masakay si mo ha. Ha? Ana siya. Ay, di ba ka masakay sa kwalay? Nakaminos ka? Ambot lang po niya kay Purok utso na, purok utso. Purok Ay, di utso. ba ka masakay sa kuha? Ragay na, ikaw may nakasuhan Kaya na. lang ko kay puro utso man pud Oh, siya. purok utso ko. Mugarahin ako largo, boss. Mugarahin ako. Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige, boss. Iatod na. Purok utso de. Ex, manday ko ba? Boss, boss. Akong Ay, di balik na ako. Ex, manday ko to, boss. Ex nimo? Ex. Ba yan nag sa iyong sa ex daw nimo, di sa masakay si mo ha. Ay, rapot, uy, kay itaan ko sa kung kuha na to. Kasi ganyan, nagbalik ni ba? Tanawa po lagi. Ya, ay katong isa nakalarga na.